Daot. Oo, oo. Daot tayo. Alag daw. Lagyan mo siya ng ano kasi ay ang kanin mo naka-plastic siya. Lagyan mo na siya ng anik-anik. Gamay na, karay. Daot to dyan. Ngati ay. Oh. Sir, gamay na. Siumay mo dyan. Siumay. Uy, naman dahil ning gamay kayo na mong kauban. Muna ako ganing magbinyo. Chacha. Katuyok tayo. Kasi ba't ba? Tuyok ba? Sa'yo, chacha ba? Tuyok ta. Mga daoton. Nga, nagsuod na to sa boarding kay ko ano kay init kay. Init na kistanan. Oh, kamu dama chacha talik. Agoy na banggaan ang gamay. Dati ada wakli ito lumaya ka. Uy, may pang-video ka ako. Short na ako. Still man, Ginoo. Inagati. What you di umaw ning usay? Uy, i-zoom pag yun. Yate na po ng zoom niya. Muna ako daig naong ni mo gano, okay, zoom. Pero, Pero bidli. kanay dyan. Wajay makalupit. Kung dakongin akong nang mo, hiyos mo po na eh. Wala ko boss na yan. Ano ba? Hiyos. Katong lang. Uy, nawa mang buwan. Pictura naman akong to ha. Oh, Kaya wala ko ti damo na. Maulagi. di, Tagalog gasad ka, oy. Bisaya si ate. Bisaya ka, te? Ah, sa Taga-bye-bye. aw na, Bisaya gud si ate kay bye-bye. Chat, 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 chat. Kunin mo. Ayan, sige, sudot ka na, timplahin. Sa managa. Siyempre, panay pagkaon sa mga nag-diet ko, no? Hay, diet. Pero ay pagkaon sa unay kwarta. Sa ba? Pero bahalag nag-diet. Agoy, usa man to nakita na ko. Hindi naman to siumay. Okay na mag-diet ka, basta. Si Aga mo ulak man to. Basta ako lang. Tilibuto na. Tili. Pero magtili-tili ba? Di day na. Nga na day na no. Gata, gabi.